Te, ano ang mas gusto mo? Babae o kung lalaki? Lalaki, siyempre. Buli! Pero ang mata mo kung labay nga bahay, ito sa buli. Imo na yan. Sakon pa. Tudok mo dahil sa kon. Kaya nakita mo naman. Guys, ayun ako lagi sa lista, no? So, natanda nga itong no food. Kaya mapagkanada ako. Itong mega ng tomboy, man. Ari na ko di. Bali-gali, guys. Mega to na yung tomboy. Wala ka wala. Isa. Punta sa. Baw. Ang mega ta. Ang ba yun? Ay, isa ka malita. Nari di sa tonta di sa mega ta wala gid dyan. Sidlon to siguro mga jumboy ay. Nami lang kalagyan nila, ha? Mega taman. Ano ito lugar nila? Katamboy. Ay, gato, lakat. Ay, gata ho. Ano nga ga? Gawa din pa. Gada, galit. Ay, nang mega ta. Bala ho, ang alagyan nila. Karaki pa sa Rocky Road. Ay, mga tamboy. Makad ka namin sa Granada. Kapod ka mo sa amon, ha? Ang mega kong tomboy, ha? Ay naman ba, maging sugat ka namon? Sana ako ginasugat. Mega kang tomboy. Yung birthday is on December 10. Huwag kami nga kita, ay. Te, amuning akon nga treat sa iya. Ka namin, di boy. Eat, drink, chill. Amo na garo mga laon-launon. Wala galagaw. Subong lang kalagaw ang mga tomboy. Wala pwede i-rent. Ano ni siya? May data. Si Albert Einstein, no? Gabike. Nakata, pababaw ta boy. Pagtog ta boy. Medyo antam lang buli mo boy. Ay, hindi galit. Para na kami sa babaw. Ilang atot ko ipin-hipin. Taray na mga katomboy, wala na kami sa amon order. Gutom-gutom, gid ko yan. Oh, bang may ganda. Kagina ba lang? Ito na yun lang mga katomboy. May check up, oh. Samtang nga biyahe kami to saka diri. Ang ato nga mega. Tanan nga mga ano, malabyan namon nga babae. Ang ganatumod ya, puro buli. Ete, tomboy gid niya. Confirm na gid siya nga tomboy siya. May kagina pa nga pa-este sa may mga bikers, sa mga men. So, paano yun na lang naewara naman, no? Mga men na naman daw. Na. Wala ko naman pala. Pwede ko kabalo kung ano ginatulok ya ba lang? Biker nga to ba nga?
Tiyari na ako pagkaon. Gutom na niya dahil ng Mega. Happy birthday lang daan. Mega. Kano mambal mo sa pag-treat kasi na. Mega. Ihambal na. Speechless ko siya. Na-surprise ka man. Abi ka sa ano? Kabatangan? Nalayo na to, yabe. Sorry lang. Sige na, kaon na, be. Sa mga katomboy, mababay na kami dan.